Gipatawag ni Cebu Provincial Governor Gwen Garcia ang usa ka sugbuanong pasahero nga gikan sa Taiwan. Kini human miluwat og mga daotang pulong sa social media batok sa palisiya sa pagpatuman sa quarantine. Mura na mag-treat ninong tanan nga naa may virus. And there is no even facility nga mo-treat og kuan nga naa ba kay virus or wala. And this is very stupid. Stupid. Si tinudlo lang stupid. Unacceptable. Governor Garcia, pao. Migo man ta. Paruha ni ninyo bay, palihog bay. Murag di nam ni mao. I'm sorry but this is very disappointing. Sa giluwatan nga executive order sa gobernador kalabot sa COVID-19 disease, giapil ni ini ang mga aksyon sa mga tao sa social media. Nauna nang gipasabot sa gobernador nga igo lang gipatuman sa provincial government ang kamanduan gikan mismo sa presidente pagpaubo sa 14 days quarantine sa mga pasahero nga niadtong tungura giapil ang Taiwan sa ban tungod sa hulga sa coronavirus disease kon COVID-19. Sa report sa Sugbo News, giingong nangayo og pasaylo sa gobernador ang pasahero ug andam usab mangayo og pasaylo pinaagi sa social media sa iyang nahimo. Apan gitun-an karon sa provincial government ang mga posibleng legal nga lakang batok kang Pancho Ramirez. Usa niini mao ang batod pa iyang pagsugnod sa isyu aron masuko ang mga tao. Bukas ang GMA Regional TV Balitang Bisdak sa habig ni Pancho Ramirez.